Ita. Medyo maipit ani ba? Wala mo eh. Ha? Idugtan ako dito. Katay. Marabing mabaw. Igat. Bro. Klake. Kasa oh. Di buto ra magkalit. Tingala ko, di buto ra magkalit. Pero kung nanikop ang igat ba? Yo, semua laki na abot na gid to. Medyo layo gid gamay mga laki ba. Sa atong ko na narigid ko dito atong gikon ano layo gid dito sa Ato. Tangkong. Away, ko na dito kana na budot ng tangkong. ang sugod na ta. Yang ko rin gamay man. Pas mga laki. Laki Japon. Laki. Kita niyan. Kita niyan. Panindaw. Panindaw. So, wait lang, yarapit na sangit. Walang. Mo ni mga wait membro sa mga wait laki oh. Wag na sa baba wait laki oh. Nay. Oh yan. Wala na to ni wait laki. Para. Dako pa sila. Lalaki. Ya. Ubit. Murah ya. Murah ako may laki dagko kayo. Buyan na namon ni laki kay Loita. Good side. Another one. Oh. Yo. Kaya nagkuha wait lagi. Wait lagi. Nalapya. Basta lagi natin dyan wait lagi. Magyapon. Magyapon. Baling guru nito todo. Jumingaw naman. Nope. Arnold. Tilapia. Tilapia.
tilapia. Kasi ito yung laki. Lah, ito yung laki. Ito, ito. Udah kan may wig lagi. Wig lagi. Lah. Ko, abi na ko siya. Udah kan may wig lagi. Kasi dako semua wig lagi. Ketawa ko deh. Wig lagi. Ang iyaha. Tilapia. Aku tilapia. Dako gyapon niya dako. Ijo, yun man way kalaki. So nanang tagiya way kalaki. So ini ko nagit. Hindi ang tonton pati paon. Binugula ko ay laki. Dako no. Dako no. Dako. Stop. Kuya to? Kung ako nakita niyang gilabay wig laki saba. Saba. Double blade. Do ka buktagaw, igo. So yung mga wiklaki na lubat ito wiklaki no. So nakita tas balay wiklaki medyo dagan-dagan gitong kuha wiklaki no. Asa naman to? Parang na, ayan na. Asa na? Ayan na, mekos. Ayan na, wiklaki. Dagan-dagan gitong kuha wiklaki. Ayan wiklaki git. Daghan na juga yung wiklaki. Kasok ng wiklaki no. So kalau yang kita guys balay na lubat ng wiklaki good. So, laki gap no. Bye-bye. Kita nyo yan, Grabe no. Nami kalapad dito sa probinsya mo yung laki oh. Picture to no. Mingwit niya picture. Nga ako dre oh. So, muna makakuha na tugin na ito ng mga white laki no. So, di pa ni maog itagaan pa na ito si Kuya Brian na naganina. So, so mo to ay kalaki no. Bye-bye. Tuhon na to naron. Way kalaki.